Mga igsoon kadali lang mga igsoon magampo ta mga igsoon kutos makakita nini mga videohang moagi sa ilahang screen sa ilang cellphone o manghinaot ko nga sila tagag blessing diha gikan sa Ginoo og ang Dios na maghatag kag liong kabaskog kusog sa tanan-tanan nilang mga kinahanglan anaa kanunay og ingon man ang atong pagtuo atong pagalig-unon mga igsoon ug gamhanang Dios balaan Dios Lord panlangini kami panlipdi kami Ginoo kutob sa tawo nga makakita ng video ha Ginoo kay magapanlangin magahikap sila kasing-kasing Ginoo hallelujah pinaagi sa imong gahom dalaygon kaugad nga way katapusan ikaw lamang ang naghatag lig-on kusog kabaskog salamat kay Ginoo hallelujah in Jesus name in Jesus name in Jesus name praise the Lord salamat sa imong kaayo Ginoo nga pinaagi ni ining mubo nga video Ginoo ikay magahikap sila kasing-kasing maghatag kanila kusog ug maghatag kanila paglig-on sa ilang sa tagsa ka kinabuhi ingon man sa ikay maghatag kanila lig-ong kabaskog kusog ug ang ilang mga kaayuhan ang